Bisan pa og wala man ka karon, ikaw lang gihapon ang gigugmaon. Bisan pa og wala na ako'y kwarta, unsaon maggasto sa laki nga wa ko maiyoti. Yawa man ka, ha? Asa naman ka? Grabe na kog hulata. Hantod karon ako lang ang nagausay. Yawa ka, akong kwarta nawala na.